Wait, represented for Eso Carlos Serga. Paano si Boss Dreamer sa nagatiman sa tamang birthday? Asan isa na? Ay, asa dito. Wala, gisimang bumi. Boto ganyan. Gisimang bumi. May gawas sa bago. Gawas. Oral laga. May gawas. Oke, paulit. Sir, may ningon ko, bumalik. Oh, 7 na, 7. Mag-raffle na meron guys para sa birthday ng Gejimar. Watay ko na eh. Oh, beriyahan ba? Yapi na stinky ya. Ya, kita singki. Yapi na stinky ya. Sir 999. Ha? Sir 999. Sige ya. Ay, Sir 999. Are pa dito, are pa Stinky ya, stinky. Stinky. Sila na presentation. Are pa yes. Naligyan ko na rin. Oh, si Jason na po yung makakuha ng thank you. Jason na po yung makapunita na oh. Wala na. Palong na. Dawat ko na stingki. Si Kawawan. Si Kawawan nandito. Alo-uya po sa burutana. Are pa yes. Hoy, dapat manghuna mabunot na kay diha ibutang ang jimpo niya. This part. Pwede mo naman kung gameplay. Oh, are. Masano, stinky. Ala, ilan din taga. Jason! Ayaw! Ang mga pili, ang high-babe pa. Siya yung high-babe yan. Hey, shout out kay Aaron Dialogo. Happy birthday daw, boss. Ala, wala ka may nagdalag babe. Si Davey. Ala, ay, manawag ko mga 5 ng countdown. 5, 4, 3, 2, 1. Wala, forget. Hoy, gidawat atong Davey, pero di na kay Kulba patawagan. Isa na lang kasingki. Birthday na po ng Kulba bang ha? Irado lang to birthday yan eh. Yan eh. Hoy, ang last letter day. Siya may either eh. Adoret. Nika. Nika. Ay, April Joy. Oh, April. Next guy, L. Ala, kuan ano yun? Alupin. Ay, kuan gani. Alujin. Wala na. Ay, kana. Magbawa na. Bulaya. Kuan, Harima. Rayma! Ay, nabiyag Josoy! Ay, wala na yung kulba. Wala kulba. Kalos na. Gani. Wala. Iya, Bumi! Wala. Ay, bulala! Ay, kuan, bay. Bumi!
boss na taxi. Sumuka na yan. Are pa Jess. Marami ang instinctive. Next. Bravo! Kani. Pantay, makapalos ninyo. Oy, brother! Hoy, ay ko gamaya, layo ra kay ko. Tingkay. Hoy, Ping! 5, Wala ka, wala. Kanta sa kanta. Sayaw lang. Sayaw buwang. Dapat isa lang yung train nila. Loto ng Macau. Gatik. Puyag sa akin to, dito mo gulot na. Sa grand prize. Ikaw yung taas kayo. Hala. Yun na ning anak. Ayan, taas pa. Wala na, wala na. Taray. Siya yung anding. Ay, kanding, Kaljin. Yawa, kanding oh. Tugtog na. Wala na. Grand prize. Grand prize. Grand prize mood. Wala. Discuss bumi. Ma'am, ibalik. Tubig ang... Ma'am, ibalik. Yan, ibalik lang. Teka na, mo pangalan ko mo eh. Oh, suwa ko mo video mo. Ay, doon mo mo pangalan. Ibalik ka pangalan ni Bumi. Ibalik ka pangalan ni Bumi. Okay, tao mo. Shake. Sabi na, bukas sa edit ko. Nauli pa yung Anong tigduha kasi tulong yung... Pilang kita ka po. 5. Wow, ano kita na yan. Next. Aray, mamatay. Wala. Ay, si Madam. Si Madam Ian. Wala yung Diyos mo eh. Live na! Nilwin sila ito, nag-unit.